Pagsinyas na ako. Hello, Mike. Hello, Mike. Guys. Patya. Disconnected. Mayong buntag lang sa tanan nga mga kaygalaan o mga kaigsunan ko nining ikaduhang adlaw igpapahulay sa ikalimang bulan sa ato nga kalendaryo diya sa ato nga mga Biblia. Sa creation calendar. Atong hinumduman nga walay lain nga matuod nga nagadala sa matuod nga igpapahulay gawas lamang sa creation calendar. Kang amahang yaua nga kalendaryo nga iyang gisulti sumala diya sa Genesis nga wala kamatikod ang mga tao nga nagadala ni ana ang maayong balita. Apan ang maayong balita diya sa maong unang sugo wala makatuman. Wala nakatuman apan ang ilang mensahe maayo gyapong balita. Ingon ni ana nga ang sugo nga ang kalendaryo niya mo'y atong himuon nga timaan apan wala kini ginahimo. Bosa, shout out sa tanan karon nga nagasunod sa ato nga dugang nga pagtuon mahitungod ni anang bautismo. Kay naalang-alang ang atong panahon niadtong miaging igpapahulay. Niadtong Petsa 17 kung dili ko malimot ang ato nga ginatunan. Hinaot pa nga andam na usab ang atong kaugalingon karon alang sa dugang nato nga pagtuon. Aron nga ang atong kaybalo madugangan og dili mahimong mahisamat ta sa uban niyang mga katawan nga nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Osyas 4:6. Bosa, dili nato itugot nga mao kana ang mahitabo kanato. Hinaot pa nini nga kabuntagon. Shout out sa tanan nga taga Baqueo, Burias, maingon man sa taga Pulan o sa Manila, sa Cebu, sa Cagayan, sa Bukidnon, sa dapit sa Iligan, o may ngumanday sa Davao. Hinaot pa nga aniya na usab kita atong padayunon ang ato nga panagtuon mahitungod sa bautismo. Tungod kay adunay daghan nga nagabautismuhan apan wala makadawat sa Espiritu Santo sumala sa ato nga pagtuon. Ang atong awiton karon mao ang balaan nga kasulatan. No? Kanang gingon ba nga panlakaw ka mo og pamautismo o gimuan ninyong tanan nga mga kanasuran sa pagkatinunan. Ingon ni ana mao kana siya ang ato nga awiton karon sa ato nga health lecturer si Liti Montuerto Suarez. Mao na usab kana ang iyang uluhan nga niadtong miaging igpapahulay nag-join me karon isulo na niya. Hapit dili mo dayon ang ato nga kanang
live video tungod kay nag-burn out. Ingon ko, unsa kay mga kaulangan nga ugdi ni madayon kanang tanan plano ni Amahan Yawa. Busa mo ta sa ato nga kanang pagpayaw sa ato ng mga kamot, iangad nato ang atong mga ulo aron sa pagdawat na usab sa pinasahay nga panalangin. Amahan Yawa, Amahan Yawa, Amahan Yawa. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, o amo sa bikaw nga aluwa nini nga adlang nga igpapahulay. Ang ikaduhang igpapahulay sa ikalima ka bulan sa maong tuig. Hinaot pa Amahang Yawa nga ang tanan karon nga nagasunod sa pagtuon madawat namo ang pinasahi nga panalangin nga maong espiritu sa kaalam, espiritu sa pagsabot ug espiritu sa kaybalo nga maoy magatultol kanamo sa tanang mga butang ilabi na ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Aron nga dili kami mahisama sa uban nimo mga katawan nga nangalaglag tungod kay nakulangan niining mga butanga. Amo kining ginapangayo diha sa imong nga ngalan Amahang Yawa. Mayo man sa ngalan usab ni Rabayaosya sang mao ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Bosa, yatag nako ang maong panahon alang sa maong awit nga ambalaan nga kasulatan. Tingali preparado na ang inyong nga mga cellphone. Mayong buntag kaninyong tanan. Happy Friday. Good morning. Magandang umaga sa lahat, sa mga waray maupay na aga sa inyo dida. Sa Kalbayog, sa Katbalugan, Katluban, and also to Boreas Island sa mga kaisuunan dira, sa Kapunan, sa Masbati, Uson, mga ubak family. Good morning sa inyo tanan. Ang akong pagkakantaon karon, lalo na sa atong mga ubak family dyan sa Uson, si Aya ni Modelma, permanente lang ginamaupay pa-practice. So busa, tumanda mo na itong mga sa ato dyan sa Cebu, mga Gilbert family, good morning. Sa Manila, sa North Fairview, sa mga Bulios family, good morning to. So sa tanan diha sa Bulacan, sa Bataan, maimbunta kaninyo tanan, mag-awit ta. Ang akong kataon kanang pero may ba practice pagsugos. Sound sa katauhan aron may bato sa sugo sa kapit na siya bayag sa langit muna isuko niya ang lakaw kamo isang karon ato asya itong sa kalangitan naghanda mo puluyan sa tanan nga balaan o balik siya ini sa kalibutan uhaon o lalingon nagtuman sa kamaytaw biyay katawan ang bahiyong sa
Matawag kayo ang atong awit nining at takna sa kabuntagon o daghan kayong salamat kanimo Ma'am Leti nga naguluhan ang ato nga alawiton. Mao ang balaan nga kasulatan. Kumusta? Naibalo bata nga adunay sugo? Disconnected. Kung naibalo ta, ato ba nga gituman? Basi, igo lang na sa ato nga mga baba. Unsay gingon ni San Pablo? Nga adunay nagadalay sa aluwa diha lamang sa ilang mga baba. Diha lamang sa ilang unsa gani mga baba. Nagpasabot nga wala sa sulod sa kasing-kasing. Pugihan kayo nga modalay mosinggit o laloy. Atong basahon ang gingon ni San Pablo nga makugihon kayo nga musulti apan diha ra kutob sa ilang mga ngabil. Kung dili ko malimot, pero kung nalimot ko, kahit dili managod atong tupiko, apan atong paninguhaon nga mabasa gid nato. Niya Roma 10 versikulo 2. Mga igsoon, unog dos ha, mga igsoon, ang tinguha sa akong kasing-kasing o ang akong pag-ampo ngadto sa aluwa alang kanila. Mao nga mga luwas unta sila. Unsay gitinguha ni San Pablo? Nga nagampo sa sulod sa iyang kasing-kasing nga unta mga luwas. Daw pero kayang giampo wa mampod maningkamot. Berti natong ampo ilabi na sa ka ani aragyod sa ato nga mga kadugo. Nya wata kay balo nga nagasupak po di ay. Muni siya karon ato may bawan ron pinaagi sa bautismo. Niya kay saksi ako nga nila nga sila adunay kasibot alang sa aluwati amo na kasibot lang mo ni karon wala makaibalo sa ilang kaugalingon nga ang ilang gibuhat mao lamang ang kasibot. Padayon nun, apan kini maoy kasibot nga wala doyoge sa kaibalo. Ingon ni ana, mga kaygalaan o mga kaigsuonan ko. Kasibot, kugihan kay mubasa sa mga Biblia. Doon ako'y gikomentaryohan, usa siya ka babae. Murag dapit sa butuan. Kaya gitan-aw nako ang iglesia nga dito siya nagpa-picture kay Happy Sabbath man adto miaging Sabado. Pagkomentaryo nako
Ni-reply dayon siya. Unsay iyang giingon? Nga wala mausab kay ang si Rabbi Yaosya kuno nagbantay na kay existing na kuno ang kalendaryo nga Gregorian sa unang mga panahon sa kinabuhi sa mga apostoles ni Rabbi Yaosya. Ako siyang gipadad-an. Gipadad-an ako sa usa ka witness nga wala pa ang Gregorian sa unang panahon sa kinabuhi ni Rabbi Yaosya. Kano sa langgod ang maong Gregorian calendar? 1582. Di amo na, layo pa kayo. Busa gipadadaan ako siya og witness isip saksi nako aron malig-on ang akong gisulti. Ingon ko, remember, in life of Rabbi Yaosya, there is no Gregorian calendar. Rabbi Yaosya yang nabasa dito nga dili siya Gregorian calendar nga mao iyang pagsabot. Usa siya ka lunar. Apan ang mga tao karon nga nagsunod-sunod wa jud makaibalo sa ilang kaugalingon nga sa padugyod ang maong gibantayan kuno ni Rabbi Yaosya. Wa sila ka na nga inungtaning graduar sa mga dagkong mga theology. Di gyud ko motoo nga pinaagi niya na kanunay na akong ginapost. Apan wala kini ginimensahe nga usa ka balaod, usa ka sugo naapil na diha tungod kay ang igpapahulay nasulod diha. Usa ka limbong nalimbungan ang mga Christian believers. Ang gibasihan mao ang Gregorian calendar. Sa wala pa ang Gregorian calendar, mao ang Julian calendar. Panahon ni Julio Augusto Cesar. Mao na og gi-revise, giimbintuhan kana ni Gregory Pope Tracy. Kay matod niya existing na kuno sa kinabuhi ni Rabbi Yaosya og sa mga apostoles. Munang di gyud sila ka lahutay kinako tungod kay ako kana nga ginahatag ang living witness nako nga usa ka lig-on nga ang mga katawan ang Christian nagsunod mga followers diha sa Daniel City 25 nga adunay usa ka tawo nga nagahuna-huna pag-usab sa mga panahon. Kinsay nag-usab? Ang una mao ang Julian calendar. Gisundan ni Pope Gregory XIII sa tibuok kalibutan. Mao kana ang nagdagan o daghan ang nabiktima diha nga ang igpapahulay mao ang gihimong ilhanan. Apan mo buyat ta diha kay basi o makabsa na sabtag panahon, mubalik ta ngadto sa atong topic
may tungod sa baptism. Tingali, wala pa kaayo ninyo masabot ang mahitungod sa bautismo. Sa diha nga nagpatalingog ko sa usa ka magwawali, yan tong ay kagahapon, ang iyang topic mao ang baptism. Duha sila ka magwawali nga matod pa niya nga ang bautismo sa tubig mao kana siya ang gitawag og immersion. Iyang gisaysay hangtod sa dapit sa ending didto nako nakuha yang punto. Iyang gisaysay nga walay lain nga bautismo nga gidala nga gihatag sa mga tinun-an. Mao kanang bautismo ni Juan. Iyang gisulti nga walay lain nga makaluwas. Mao ra gyud ang bautismo sa immersion diha sa tubig. Iyang gisulti nga ang bautismo nga nadawat ni Rabbi Yaosya nga gibautismo kang Juan ni ana kunong tuig AD 33. Mao ni siya usahay dunay pagka-conflict, dunay pagka-konflikto diya sa Biblia o diya sa Google kung magkuha mo og kanang inyong living witness. Dili ka living witness kay kanang sa Google computer mo na, di ba? Basta kay adunay saksi. Kung atong basahon ang Google, niya ang maong gisulti sa maong Google. May tungod kang Juan niya in AD 27, Bantaya 27, and historical scholars generally place the start of Yaosya public ministry. Sanday ko, no? Ang mga scholar, ang kasaysayan sa diya sa Biblia nga ginasaysay sa mga scholar nga nagsugod ang iyang public ministry ni Yaosya AD 27. This is milestone year included his baptism in the Jordan River. Ang gisulti sa mga magwawali nga niadtong 33 AD. Ang 33 AD mao kana siya ang pagsugod sa pagpangalagad sa mga katawan ni Rabbi Yaosya.
Nga din, tapos na siya nabautismuhan. Kay kung ikaw nabautismuhan, kay kung wala dahito ikaw mabautismuhi, o niya nagahimo ka pagmensahe, murag awkward kayo, di ba? Balik waot, nga mismo ikaw nagdalag mensahe o niya wa ka nabautismuhi. Basi, masumbalikan ta ba? Nga dala-dala og mensahe pero wala nabautismuhi. Mo ba na karon? Mga igala, atong kuhaon ang punto karon sa ato nga mensahe. Dili kay magbasa lang ta nga walay pagsabot. Walay kay balo. Kay daghan kayo nagbasa sa Biblia. Apan wala duyogi sa kay balo. Aduna lay kasibot. Sa diya nga mubasa nagbiblia, mahimo na dayong mga pastor. Labi na kung right kay sa Biblia. Jen, salamat kayo Jen. Aniya ka? Oh, kanang congratulations sa natapos ninyo sa inyong mga buhat dito sa Manila. O hinaot pa nga ang maong buluhaton aduna gina sa kalampusan. No? Kaabi na ko og ang inyong flight ma-cancel. Kay kusog biyang ulan diri. Apan diya sa Manila, wala ra diay. Okay, magpadayon ta. Ingon ni ana, adunay mga tao nga nagapang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang maong tulo sa Trinitarian, ako diha ko gikan. Tulo ka persona, usa ang pagkaaluwa. Mao na ang katarungan. Apan gisigihan ako na og discovery. Discovery. Og akong nasayran nga duha ra ka persona. Mutuo man tag sa dili. Kayang gibasihan sa Trinitarian sa diya nga pagbautismo. Mao katong salampati. Di ba? Unya, magkuha pa gyud og lain nga teksto. Og kining tutulo nagapamatuod. Tutulo. Wala masayod nga kanang mga tekstuha unsa kanang tulo nga nagapamatuod. Mudagan ipahaon dito sa Trinity sa pagkaalawa. Mo ni karon nato nga tukiyon. Kung tinuod bagyod ta nga nabautismuhan. Ang mga apostolis ang ilang ginabuhat sa pagpangbautismo nagkalain-lain. Bantay mo ha? Basik, doon ay magbagulbulran nga unsa man na nga bautismo nga nagkalain-lain man. Ako nagsulti kaninyo, may tungod sa bautismo kalayo. O ato narang aton tukion kini. Kay ang mga ning graduar ako, biagyod ko makagraduar og kolehiyo.
Wala ko ang akong pagtuon sa nag-eskwela ko sa MBC. Wala na ko undangi ang pagtuon diha sa Biblia. Niundang lang kong eskwela. Kay ang akong hunahuna, kung nagpadayon ko, dili ko ninyo mabati sa maong mensahe karon. Magsunod lang ko sa akong naeskwelahan. Mao na siya. Karon, muadto ta niining bautismo sa tulo ka persona. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. Atong naibaluan nga ang anak yangkon nga siya usa ka tawo. Tinuod ba? Sa ato pa persona, usa ka persona. O mo usab nga basahon sa daan tugon ang iyang amahan nga si si amahang Yaowa. Nagisgot nga siya maoy usa-usab ka tawo. Duha na ka persona. Pero usara ang ilang pagkaaluwa. Ang bugat ni mao ang Espiritu Santo. No? Mao ang Espiritu Santo. Ang nangabautismuhan sa ngalan sa Amahan, wala gyud makahibalo kung kinsa gyud ang matuod nga ngalan. Ang ngalan nga ilang nahibaluan, mao ang ngalan nga gisulat sa mga translator. Nga usa-usab ka pagano. Kay kanang mga ngalan nga nasulat niya iya na sa mga pigan o kon mga ditis. Kanang Lord ka ditis ka na. Usa ka Germanic word ang God. Kung ninyo nang i-research, ang ngalan sa atong amahang langit nun usa ra gid kabuok. Usa ka title name nga Aloha ug usa ka personal name. Mao gani hinungdan nga nag-ingon siya sa Isayas, mao kini kung naapay ato pang makita siya personal gyud, pero ato bang i-imagine sa pag-ingon niya kay ang mga tao ang ilang ginasangpet dili mao nga ngalan. Musa nag-ingon siya sa Isayas, mao kini ang akong ngalan. O kung naghawid ba siya sa papel nga naa diha ang iyang ngalan, o gitudlo nga mao kini ang akong ngalan, ayaw mo ni anak. Pero ang mga tao wag. Bosa, muadto ta sa ikatulo, kining Espiritu Santo. Atong tanahon kon unsa gid ni ang bautismo sa Espiritu Santo. Nga matud pa ni Rabbi Yaosya nga ang akong igabautismo kaninyo unsa man? Tubig? Iyan ni San Juan to. Apan ang iyang igabautismo mao ang unsa? Espiritu Santo og kalayo. Atong basahon ang Mateo.
Mateo 3 o 11. Unsay gisulti dire? Niya, ako magabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Si Juan Bautista ni ang nagsulti ani. Nga nag-ingon siya nga ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako. Unsa day gani? Siya nga nagapaulahi kanako. Labi pang gamhanan kay kanako. Sa ato pa si Juan Bautista aduna siya gahom. Kay labi pa man kagamahanan kay kaniya. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Unsa ning sapin? Kanang apin sa atong tiil nga karon maon sapatos. Bisan gani sa iyang sapin, matod pa ni Juan Bautista, dili siya takos sa pagbitbit niya. Pagayon ng tan, ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo o kalaya. Unsay iyang igabautismo? Mao ang Espiritu o kalaya. Karon kay Espiritu Santo man ang maong igabautismohan. Doon na ba tayo mabasa? Nga ang iyang nagisgot siya nga ako magabautismo kaninyo sama karon nga magabautismo sa Espiritu Santo kalaya. Ha? Ang mga apostoles nga gisugo doon na ba'y atong mabasa nga sila nagabautismo sa ngalan sa Espiritu Santo. O sa kalaya. Sa ato pa adunay duha ka bautismo. Apan ang usa ka magwawali? Usa ra gyud ka bautismo ang immersion. Mao ang paglubong sa tubig. Apan kang rabaya o siya. Duha. Espiritu Santo o kalaya. Ato nang nasayran nga niadtong miyagi natong pagtuon nga ang gigamit nga bautismo sa mga apostoles maura gyud ang unsaman ang bautismo ni Juan. Unsa gani ang gisulti sa mga apostoles, mga tinunan nga nangabautismohan sa mga tinunan? Niya. Bantay mo ha. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Muna ang pangutana ni San Pablo.
Kay tapos naman sila nang bautismuhan. Sa diha nga mituo na kamo. Sa ato pa ang buot ipasabot ni San Pablo nga kung ikaw mutuo madawat nimo ang Espiritu Santo. Bantayan nato ang mga verses ha. Bantayan nato kay mudagan na punta sa lain teksto. Og nabantayan nato na nga adunay pagkakontradik. Kinsa man ka ang nagkasungag ang mga translator sa pag-translate o kung ang ato na pagsabot. Bantayan nato na madawat mato ni San Pablo nga kay mituo naman kamo. Pero human naman ni nabautismo kay mituo man kamo. Nadawat ba ninyo ang Espiritu Santo? Unsa ganito ba? Muning atong klaruhon. Kay walay tao sa nagabautismo karon nga nangahimo mga ministro. Sumay-sumay nga bautismo. Mao ni ang hitabo sa unang mga panahon. Mo na giingon nga history repeat itself. Kay matod pa sa maong nagawali nga usara gyud ang bautismo kanarang immersion. Atong basahon. Kung nakadawat ba ni sila, balik-balikon tani. Unsay tubag sa mga tao? Wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Tiyaw mo na. Human na nga bautismuhan. Pero wa gyud sila kabati nga aduna pa di ay Espiritu Santo. Kay usahay ang ato nga mga magtutudlo sa Biblia mura lagi kaon-kaon ba? Daghan kayo mga teksto ilabay apan wala masabti ug maayo. Mao na ang mga apostoles sa unang mga panahon. Kinsa lang nakabautismo diya sa Espiritu Santo? Mao ra si San Pablo. Ha? Busa pagkabati sa mga tinuna ni atong higayuna. Usa pa sila nagbautismo sa ngalan ni Yaosya. Pero atong hinumduman nga kung basahon ni mo ng buhat ngalan na daan ang ilang ginabautismo sa ngalan alang sa kapasaylohan sa inyong mga sala sa ngalan ni Rabbi Yaosya. Pero wala masabti tungod kay wala gipasabot. Kay kung nakasabot ang mga tao sa paglecture, sa paghatag og doktrina, unsang Espiritu Santo, ikaw na bautismuhan na diya sa ngalan sa Espiritu Santo. Wala pa diya sa tubig. Apan kung nakasabot ka sa maong Espiritu kung kinsa ka na, nabautismuhan na kadya. Bisag walay tubig. Basta nakasabot. Ingon ni ana, daghan karon ang nangabautismuhan sa tubig. Pero wa kasabot anang Espiritu Santo kinsa kana. Bosa mo ni atong puting kayon karon. Niya ang nagkakontradik nga bautismo ha. Kang San Pablo. Kay daghan na ba kay magdala aning bautismo?
Pero ang maong bautismo, usara ang naibaluan. Wala. May balo sa bautismo nga gibautismo ni San Pablo nga mao ang ngalan. Si San Pablo lamang niadtong panahon na ang nagabautismo diya sa ngalan. Pagsugod niya pamautismo diya sa ngalan. Ang bautismo ni Juan, kano sa ganito nagsugod? 27, dili 33. Unya, ang bautismo ni Paul sa ngalan, nga mao'y gisunod sa mga apostoles. Pero, bantayan nato, karon ang ato nga dunay pagkakonflikto gamay. Niya, akong basahon ang maong saksi nako. Paul, baptism in Ephesus. Mo ni ang atong gibasa diya sa buhat katong sa 19. 52 and 55 AD during his third ministry journey. Kana sa gani nahitabo ang bautismo sa Espiritu ni San Pablo? Pagpamautismo niya 52 ngadto sa 55. Apan ang mga tao karon nga nagbautismo nga gisunod, maura gyud ang kanghuan nga bautismo nga immersion. Nagpasabot nga dili immersion ang pagbautismo ni Pablo. Walay tubig. Busa ang buhat 2. 38, pantay ha. Pantayan nato ni. Kay ato gining kanabang magbasa ta nga ato gyud nga o kayon pag-ayo ang atong utok. Dili kay diretso-diretso. Tanawa ha, ang konflikto. Tantayotso. Si Pedro ni. Si Pedro mitubag kanila. Pag hinulsol ka mo. Unsa gani? Pag hinulsol ka mo. Pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Yahushua Hamashiach. Bantayan, ni aron ang punto sa pagkakonflikto ug kang San Pablo. Pabautismo kamo sa ngalan ni Yahushua Hamashiach. Unsay toyo? Tungod sa kapasaylohan sa inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Di ba lahi? Ato nang aninawon pag-ayo. Ipalalong nato ang atong mga una-una. Dito kang San Pablo. Ha? Ang kambidlo magpabautismo aron madawat ang Espiritu Santo. Apan kan Pablo lahi. Besan pa walay tubig. Kung kita nakasabot. Nyatong higayon na. Dibautismuhan ni Pablo ang mga tao ngayang gisaltihan. Nga matot pa niya aron madawat ang maong espiritu. Busa gikinahanglan mao ang pagtuo. Busa ang Espiritu Santo di ay madawat nato sa diha nga mutuo ta. No? Og mao kana
adunay daghan nga mga tawo nga nagahatag og mga pagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Apan kay wala makasabot. Pangutanon kinsay ngalan di ay sa Espiritu Santo. Wala. Og wala na bautismo diha sa Espiritu. Kay wala kahibalo sa ngalan. Klaro kayo. Niya, nilapas na ang atong oras, pero sagdi lang. Bantay ha, ato na ning gibasa pero balik ta lang ni. Tanawara, sa diha nga nakabati sila sa maong pagsulti ni San Pablo, si Pedro, moto niya nga magpabautismo kamo aron madawat ang Espiritu Santo. Kang Pablo lahi basta mo tuo. Nakasabot. Niya ang nakadawat sa Espiritu Santo na maong ang gasa. Unyag, mo na ginasunod sa mga apostolis. Atong basahon. Sa balikon na to ang teksto sa Gis. Samtang si Pedro. Kang Pedro ni. Kaganina atong gibasa si Pedro nagpangbautismo. Iyang gibautismuhan, pabautismo kamo aron madawat ang Espiritu Santo. Pero nining gayon na ang nakadungog og na nagtuo wala pa'y bautismo pero nakasabot sa maong explanation ni Pedro. Niana dayong tungora nadawat nila ang Espiritu Santo. Nabautismohan pa sa tubig? Niana higayon na wala. Apa nadawat una nila ang maong Espiritu Santo. Bosa, pagkadawat sa Espiritu Santo, mingon dayon siya, aduna ba'y makasalanta sa pagpabautismo diha sa tubig? Ha? Ato ning klarohon. Kay kung wala si Pablo, dili mga usab ang maong bautismo sa mga apostoles. Ato na rong isa-isay ang Espiritu Santo ha. Niya, samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Tiya mo na, wala pa sa tubig, pero nakadungog. Ang nakadungog adunay pagtuo. Nadawat ang Espiritu Santo. 45. Niya ang mga katingala nga miabot sa mga kanang mga Hudiyo nga may mga circumcision. May mga circumcision man gina mga Hudiyo. Kay mao man ang ilang silbing pagtuo nga mao'y malinis basta may tuli ka. Natingala sila. Kay niadtong higayuna ang nagpatalingog dili kay mga tinun-an lamang. Dili kay ang mga Hudiyo lamang o kon ang may circumcision. Apil ang walay circumcision nga mao mga hintil ang nakabati sa pulong nga gisaysay ni Pedro may tungod niya ng bautismo. Sunod. Og ang mga magtutuong may circumcision nga nanguban kang Pedro mao na ang mga Hudiyo nahatingala nahingangha nga ang gasa sa Espiritu Santo gibo man usab di ay diha sa mga hintil. Ingon ni anak o nahigala. Kung ang maong manog doktrina ba nato? Kung nakasabot lang og mutuo
sigurado gyud nga nabautismuhan diha sa Espiritu Santo bisag walay tubig. Kay kung wala si Pablo, iyan ang gisaysay og maayo ang pagdoktrina niya sa mga katawhan. Pero dito sa una natong gibasa, ulahi ang gasa sa Espiritu Santo. Mao na nga ato manalisar nga adunay duha ka klase sa bautismo karon. Ang una mao ang ulahi nga gasa kung sa diha nga mabautismohan kas tubig. Apan karon nga bautismo kung aduna tay pagtuo, kung nakabati ta karon og ato nga tuhan, nadawat nimo ang Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo nga ania nato karon, mao kana siya ang gisaad ni Rabbi Yaosya. Sa dinhi pa siya sa yuta, iyang gisaad ngadto sa mga tinun-an. Atong basahon kung kinsa gyud kining maong Espiritu Santo nga ginasumay-sumay sa mga nagdala sa bautismo sa tulo ka persona. Ha? Hinaot pa makasabutan. Niya, kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Bantay ha? Gisulti ni Rabbi Yaosya sa mga tinun-an samtang uban pa ako kaninyo. Sunod, 26. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo. Niya na. Kinsa ni? Unsa ang kalihukan sa manlalaban? O sa Espiritu Santo? Manlalaban. Nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Kinsa di ay ning Espiritu Santo iya ngalan? Maura di ay si Rabbi Yaosya. Namadto pa bataglaing ngalan? Sa akong ngalan, matod pa ni Rabbi Yaosya iyang gisultihan ang mga katawan. Mao hinungdan nga ang bautismo nga gidala sa mga tinun-an, ang mga apostoles, ngalan ra gyud ni Rabbi Yaosya, walay Espiritu Santo. Pero ang nakadaot tungod kay ang una nilang bautismo mao ra gyud ang paginulsol. Wala gisulti pagsaysay ang maong Espiritu Santo, mahinungdan nga sila nangabautismuhan og wala makabati sa Espiritu Santo. Kay kung wala mabisitain ni San Pablo sa Episo, nag-alagad nga murag nagadamgo lamang. Mao na ang mahitabo sa mga katawhan karon. Nangabautismuhan, naglakaw, wala masayod sa bautismo sa Espiritu Santo. Ang atong oras dako na kaayo, ang maong pagkawa, hinaot pa nga aduna pauntay mga butang nga angayan nga idugang nako apan ako nagatuon nini nga takna sa kabuntagon. Nga bisan mao lamang to ang ako nga ginadala pagpasabot, tingali nakasabot ang tao nga musabot. O ginaot pa, dini nga kabuntagon, nadawat nato ang maong Espiritu Santo. Nga mao ang ngalan nga nagdala og kaluwasan, ang mutuo og magpabautismo maluwas.
ang mutuo o magpabautismo maluwas. Kay ang kaluwasan iya sa Hudiyo. O ang nagdalas sa maong kaluwasan mao si Rabbi Yaosya. Iduko na to atong mga ola. Amahang Yawa. Amahang Yawa. Amahang Yawa. Niningatak na sa kabuntagon. Hinaot pa nga ang tanan nga nagapatalinghog sa amo nga pagtuon ang balaan nga espiritu nga imong ikabubo makadawat unta ang tanan nga nagapatalinghog karon ug mahulog na niya ng pagsampit sa dili nimo ngalan kun dili magalitok na kami sa imong ngalan nga nagdala sa kaluwasan nga mao ang Yaosya Hamasya. Laloy. Salamat o maayong buntag, shout out sa tanan nga karon tanan nga nagapatalinghog o nagatuo nga ang balaan nga Espiritu Santo magadiktar kanato huno na ni anang ngalan nga dili iyang matuod nga ngalan. Hallelujah.